Kapuyag turnotin oy. Hinay kay pasahero karon. Lagi oy, basta holiday. Lagitin nawuwi ko tin baka wala mga pasahero ba. Saan na lang ako pagsustinto sa mga lalaki ani. Relax lang gudra akat, makakita lagi tag pasahero ron. Lagi unta oy, may untag na pasahero mo agi ron oy, pero unta itsuraan pod. Tanawon sa kabayot oh. No, may pasianan no kay daghan kay siya pasahero ron ay. Pugihan mo ganit tawhanan ni dili siya hilig og turno, hilig siya kanang tuyok. Bakla! Hoy! Balik ka! Hoy mga bakla! Sana all. Bubalik ra ko. Ako rin hatod ako customer. Grabe oh, tiba-tiba ang pasahero ba? Huy kat na ko'y pangutana si Moha ba? Ning gwapa ko karon. Ako sang i-check kadali ha. Check diha. Di mo kami maluloko Undertaker. Bel, kung kabalo lang ka, sa tara na turno bayot dire, ako ang pinakagwapa. Ano sa mo? Baka to ni agi dire. Mukha to si Ann. Di juga na nato niya ay. Uy, nakabantit kasi ka teacher. Kabalo ka sa issue ana dire. Wala. Basta dili pa yang daga mo dagan jud. Di man na pwede. Dapat perta dire nga parehara matabayot. O parehara pwede mo na masahiro. Padulong na. Subi na mag-check. Madi, kumusta Madi? Madi, ganina bago misik turno diriya ay wapay pasahiro. Basta timan-an lang siya ninyo, di ta magpasa ka igbae. Kay makabushit na sa atong biyahe. Yes, day tama jud ka diha day. Di jud ta magpasakay babae, labi lagi ngani. Wow, makapanaway mo rin yung gwapa. So di ko gwapa. Nakapangutanaan. Driver ning motor or driver og truck? Kuyawan ninyo no. Kuya kayo munduha, mo yung mga gwapa. Ano mo pag-away, B? Ako pa ninyo, manida lang mo na pasahero. Tama ang gingon ni Annabel. Tama jud siya. Dapat dili ta mag-away dili kay Dili kita ra yun. ang kauban diri sa turno. Moo, kita naman jud diri Pero sa tinuod lang Bel no, gwapahan jud kay kunimo. Ay, salamat. Nakay pabuhat nimo. Saan ang pud na, uy? Ana ra god. Saan ang pud ni, uy? Sa nana. Ah. Ano? Hoy! Yaga-yagaan siya ko papermentian. O di ba? Mura kang iring sa convenience. Boss, masaya mo, boss. Sa crossing downtown ako, boss, sa Gatos. Ay, boss, maniud to, pamang ko, boss. Uy, gigoto, magod ko. Ikaw na lang, boss. Ako? Ya, sorry jud kayo yan. Nahatdan jud ko gasolina ya ay. Ikaw na lang, boss. At siyam kayo ba, reader? Kat, pangitain na gason. Sir, dito na lang sakay sir, di ba pasakay pangit. Grabe pa ka makasayot pangit, uy. Haras mo pud kaayo. Grabe yan, yung manaway, uy. Dito na lang sakay sir, basta yung mga dump truck mga ganito. Pwede ka bang heads dito. Grabe hapon mo manaway kat, uy. Haras mo pud kaayo. Bitaw kot. Okay ro no, at least gipangkahan na to, balik kalas kay oras. Bitaw no, tama pud ka. Asa may mga motor diri oy? Ay to ara mamasahiro ay. Call pahatod ko call downtown 50 lang. Ha? Hotdog! Ay sa imuha na lang ko tay. Halayot, tatay daw. Di mo masayro ay diri, day. Tambay ra mo ko diri. Siksila ang masayro na. Tatay daw. Ay sa iyahan na lang ko o kay Raider. Tatay daw. Merese. Kuya, pasakay kuya. Di mo gud silang magpasakay. Sige na gud ya. Buset ka! Ilagtan! Ilagtan mo sa kanya! Mo sa kanya ka! Tama na day! Balik ka ni Kristin, di ba? Mamatay ka! Tama na nakat. Load ka! Yung gigigatan ko! Natruma ko, uy! Okay ra na, yun nagkatruma. Sige ra, okay ra, labani ra na ha. Di man tagdianan eh! Gani, load na po dyan kayong gibuhat, uy. Babae kay kanta ko, ingatuan ka niya. Ano sa mga pansin? Wala. Kuchinito kayo! May nasahiro ron rin bay? Guwapo kayo! Ay, tura. Sakay na! Kaya? Boss, iti yun, kwinta. Hala, sako ka mo sa kaya? Depende sa inyo, ako gisim larga. Ay sir, basig ka na imong sakyan ba? Mag-base na ta sa itsura. Tanawag mga itsura na o. Alawa, Bill. Nagsinirok na po. No, basta gwapo no, kay magsinurok siya ay. Unsa man yot? Mukumpetensya gyud mo sa kuha? Ay. Ha? Musukol mo? Unsa man mukumpetensya mo? Dili Ay, dili na sa. Dili mi magipati siya si Moha. Imuha na na, go. Siya, Basig magparayan tusok kasi mo Dili apuro. lagi, dili. Imuha na na. Okay. Relax lang, relax yung beauty. Okay. Ako mula Ano, garon. ana, lakaw na. Lakaw na. Yeah. Sa kuha ka mo sakay karon ha. Sige, boss. Ihatag ra na ako 10 pesos ang pamasahe na ko sa imo. Sige. O di ba? Tara na kuya. Ay,
Di ba ako musakay, boss? Kinsa di ay? Akong uyuan. Asa siya? Pro? Meres. Mao na yung uyuan? Oo. Ito na to. Paunsa na ko. Meres. Nangatawa mo diha? Wala, uy. Kat, uy. Walang mga tawa mi. Ayun, nagilagti. Ay, ukat. Ati man na yung mapasero dikto ah. Sino katawa yun? Hindi mo rin katawanan. Wala man. Ito kayong pagkamaldita ay. Tara na yo. Let's go. Boss, tara boss. Yo, sakay na yo. Mao na mo yoyo? Oh, Kat, man. ya, pasakyan na Sakay na yo. ka. Sasakyan na kat. Tabangi Greg, tabangi Greg. Ano yun? Buiset nga adlaw ni Ron. Ang pinya mo yuyo ah. Mao na mong yoyo? Kaya atrang lagos oh.